Dahil ko niya, pa dito na ako na-click. Wala na. Wala na-click. Wala na. Wala na ako napindot pa sa kuan. Ay, nako ni mangita tag kwarta dai. Kayod adlaw kayod gabi. Oo na. Dali kayo wag tang kwarta. Di sa ta muliyok, patay sa ta. Yun ang Ginoo te. Tapulan pa lang yun. Kung di ko na magtrabaho, di ko na naangay pagkanoon. Ibuhata kay tag pills Ginoo ka mas kay para kalihok tano. Ano diha. Pero ako sobra na kay ko katrabaho dahil ginabit ako sa naghilot na ko ikaw rin. Ay, Ginoo. Apit pati kay tas trabaho dahil ay nag-video na gyud ka diha lang. Puti na jud ka te. Ano to bati ako ani na unsa na ni dai. Di man puti na jud ka. Ha? Puti ka na. Nagwapa rin ito, ano? Oo. Mahal, nagwapa rin ito, sige putos na lumpia. Nagwapa na ito, sige putos na lumpia. Dahil nga nakatapir may nagkatubag ng kayo, dahil. Bitaw te, puti bitaw ka. Nagwapa rin, ay. So, salamat yung tao, nakaputi din din yung lumpia. Mangita pa ko customer, aron na, ipin mo na ko posta lang, magwapa po. Hala te, nag-reply po siya web.